Sa kaawit. Maayong adlaw kayong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Nagduwa lang ko sa pangan nga Adrian. Apan sa di pa nakasugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog, pagtugtog sa awit nga naguluhan, I'm yours. Recorded by X Thunder Gaming. Bay, pakuyabi din si Julina. Usam ka eh. Sobrang mga turpe. Ay, iba bitagang makulbaan ko. Di na hapin, maukap mga kong baba kung naasya sa doon ako. Magkahit ibugtong kong lawas. Na, ikaw lang. Umuhan ka. Bay, Tagal sabihin sige iring ang Julina part sa tusulahan. Basta ka mayok. Ako yung mayok para nimo. Dali uy, dapat mo yung mga assignment na. Hey, hapin, nakatugig ko sa iyo gabi, Ida. Adrian! Ano nang kita mo mga Julina? Adrian! Doon naman ko na kay isulti na ako. Importante. Ha? Naingon na to si Kerwin na ako nga. Naudi kay isulti na ako. Unsa? Kanang kuan Diyos. Ang mga maginis-magirin mo eh. Ano ko nga yun? Hoy! Okay na ka? Muram ko ng luspad. Okay na, Diyos. Kuanang kanang kuan. Kanang Diyos. Jarwin! Shit. Wawan eh. Nakasimot ka? Bawal ging utot sa. Kuan ba silang basura ron eh. Bago mamagay pag-agi sa garbage truck. Jules, nalimot na ko sa mga isulti. O niya lang ha. Gadali sa ko. Napakay mo assignment. Sige. Wow, uy. Nakautok na tungod sa kulpa. Utot. Kawaw lang kami. Balik ko ito. Ito ko na ba. Sabi din si, di mapulbaan eh nga. Ibong kong ipakalitan ba eh. Sa ko kayo isulti. Gabot-buot mo ka. Bay, ito ba nga naman di ka good? Para di ka maturpe ba? Tubuan mo katawa. Bisa ka ba yun? Haka na ba eh. Matun-off na kita na ko sa Julina. Ambot ka, gito o ba ito nga. Saan pasangin liyan nga. Garbage na kang limaho. Ay, okay na ba yun? Pwede ito na. First try na bitaw to. Naghinuktok ka man ko diha, anak. Ma? Doon na ka ba'y problema? Waman ma? Nag-away mo sa imong uyab, no? Mama Sri, iyab ko taon. Magani ko, doon na hapit akong crush. Uyab na hinuon ko. Uy, nga lugod yung taong manggahi, mang kanak. Ay, ang buti daw ma. Di mo ko istorya. Takbo na niyo hunahuna na ko. Makulbaan mo gugmayo ma. Maod ang dili ka makasulti niya, kay mag-una man ko ng imong kulba. Sunod nak, ayaw ko na una ang kikulbaan ka. Maisod sa mong huna-huna kung unsay gusto nimong isulti niya. Nindot o bati man ang resulta, pero at least nakapagawas ka sa kung unsa may angay nimong isulti niya. Ang importante, nga dili ka magmahay. Ma, Basin unyag dili na pwede. Ang akong buti pasabot, basin unya kung tanus ang ready ka na, nga musulti nga doon niya, dili na sad pwede kay na naman di si uyab, naunhan ka na. Maong ako pa nimo, lihok na dayon. ma. Tos mama. Nindot o bati mo ng resulta. At least ako masulti ang akong gibati para ni Julina. Pangitawan ako siya. Tinangal na makasulti ko niya karon. Tingalig. Di na una pwede. Adrian! Maayo kinagkita ta. Ha? Nga naman? Dili ba doon na kay gustong isulti na ako? Oo. Doon na, Diyos. Kining... Babe! Adrian. Babe, di ba niingon ka ato nga doon na isulti si Adrian ako?
Oo. Ito ba? Oo, babe. Babe? Uyab na mo, Julina ba? Oo, bay. Mao na, Adrian. Nanguyab imong amigo na kapag usang adlaw pa. Ako lang sige sugot kay buotan man pod. Mo ba? Jules, kalimti lang daw ang isulti. Waram sa dihinungdan. Congrats yun daw. Bay. Bahala ka niya, bay. Raibot ng pagkamigo. Ituntun ko ninyo. Ingon pa ka nga, imo ko tabangan. Ikaw rin mo duot ako. Recorded by X Thunder Gaming. Rin, paminawas ako. Bay. Sa pamayangay ko paminaw ni mo, bay. Ang imo po try doon ako. Amigo kita, pero imo kong gituntong. Bay, kita bangan natin ka. Kinsa ka? Ha? Kinsa man ka, aron unahan ko ni mo sa kong gibati. Huwag kay katungod, bay. Kung talos ka na po pwede isulti nga to sa babae ang pagbati niya. May paminawas ako. Taminaw ka maminaw ako. Kita bangan natin ka. Aron, di man to sa Reyes, Julina. Nanguyab ko niya para ni mo. Kaya dugay ka mo lihok. Bay, Abigin ako, di ko yung sugtong. Saan ako, sura lang ako. Kumpara ni mo. Sa ato pa. Oh, Ayun na rin kong giduaan. Julina. Diyos? Hinasa ko ninyo. Aron inyo ko ingon anion. Ayun ana lagi kada ko inyong pagtanaw sa inyong kaugalingon. Aron duwaan ko ninyo. Diyos, paminawas ako. Saan ako intanan? Naghilom oy otro kasad. Mura ka gwapo da. Wa ba ka may baw magisugot katungod kay buutan ka? Uya ka may baw lang ako. Pagpakaron ingno lang dairing tanan. Ayaw na di mo pagdool na ko ha. Mga way ayo. Bay, pasensya na. Pasensya na kayo, bay. Dugaya sa muriho pa yun. Ikaw ron, sweet plano mo. Iba ako naglangkot kita siya na to ron. Pero, bahala na. Kinahanglan masulti na ko ng niya ang akong gipati. Sige bay, good luck. Yung disyarte ha. Hindi ko malagot para. Salamat, bay. Si Julina na naglingkod sa bench ng ang eskulahan. Magkisulti ko. Bahala na. Jules, Piliban ingon ko. Ngayon na pagdool na ako. Jules, paminawan ako. Wa ka ba makabantay nga nagbasa kong libro? Jules, please. Bisag karoon ni kayo na kay tingali mo abot ang panahon na di na unya ni pwede na kong isulti pa nimo. Unsa man na? Pwede mangitatag dapat din sa itong eskulahan niya, Mingaw. Aron magkasulti tagtarong sa kung gusto isulti nimo. Una sa tanan, gusto ko mga ipasaylo sa kung nabuhat nimo. Namo sa akong amigo. Unya? Jules, ang tinuod. Hagbay na kung nagagusto nimo. Pero di na ako masulti tungod kay problema kong unan sa kong kulba. Hinungdan nga, gitabangan kong Kerwin. Nanguyab sa nimo, aron dili ka maadto sa lain. O ako hibaw kung unsay mahitabo pag ako man ani. Ang importante nga, naistoryahan ako kung unsay akong isulti nimo. Kung mapasaylo mo nimo, mas maayo. Pero kung dili, nga di na ka managad. Di ko mamugos. Yung kigakos. Abi ni mo, dugay na siguro ko sa buhaton nga. Bahala kita, uya, basta magkakos lang di ka. Unsay pwede ko ipasabot? Dugay na siguro nakagusto ni mo. Pero lagi kay, torte man kay kagod. Tayo sa kahit ako yung manguyab ni mo, diba? Babae ba ako? Bisan tuod kiat ko gamay, pero di pa sa po desperado, no? Nga ako may mag-una-unag laki. Diyos. Ang tinuod, mao nga akong gisugot si Kerwin. Kinibaw man ko nga suod mo. Gisugot na ako siya ron. Kanunay nga, ikauban ka na mo. Huwag makita, tika. Diyos. Nalipay ko sa marumog. Diyos, kung mangulab ko nimo, imo ba kong sugton? Tanaw ni mo. Diyos.
I love you too, Adrian. Well, you done me, you bet I felt it. I tried to be. Uyab lang rin Julina ron. Nalipay kay kay parehas sa imong pagbati. Karon, mag 4 years na mi o gawin strong ka ng gihapon ang among relasyon. Dinhin na lang kutob. Ug daghang salamat RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo kita mga ikalan, kaagi ni Adrian nga taga Katarman Kanikid. Uban sa awit ngayong pangayo, awit nga lakalahan, I'm yours.